Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no, pit sa 22 na kini mahigala sa bulan sa unsa man tarong bulana. Bulan karon nga Abril, unsa man tarong adlaw, Miyerkules, unsang pitsaha, pit sa 22. Ayan no. So muna nga mayang hapon na usab kanatong tanan may mudto mahigala. Abi no arita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Boy na nga atong Saint of the Day karon. Ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Abril 22. Kung may kista na gani ato ang Saint of the Day karon mahigala. Bino di ara mahigala April 22 ang atong Saint of the Day karon, bisag way nang utana. Way nang utana mao si Saint Alexander Martyr, San Alejandro, no? Bino kini si Saint Alexander, usa kini siya ka missionary. Apan nahimo siyang usa ka martir, no, tungod na sa panahon ni Marcos Aurelius. So na no nga sama kang San Alexander, Saint Alexander Martyr, ato usab nga batunan gyud, no, ang kinaiya sa usa ka buutan nga sulugoon sa Dios ug mangayo kita nga unta ubanan kita niya sa ato ang mga buhatonon ug maghatag kanato og kaayuhan, ang maghatag kanato og kaisog nga muasdang sa bisan unsang mga pagsulay. Nahala no. Padayon ta mga higala, ari kita sa ato ang catechesis. Catechesis na ta mga higala. No sorry kay mga higala ha, kay medyo daghan kitag trabaho pa karon muna nga ako ra yung gipangkenong gipaningkamutan nga bisan pa sa kadaghan sa mga buluhaton padayon gyud gihapon kita sa ato ang mga buhaton. Abi no, do natin pangutana diri, Father, nganong kinahanglan magyud mangumpisal ang usa ka Katoliko? Sa ni mahigala no. Nganong kinahanglan mangyud nga mangumpisal sa Katoliko ang mga katawhan, no, kung ang mga kasala sila. Unang-una, ang pagkumpisal usa sa mga sakramento. Gitukod ni Kristo ang sakramento sa kumpisal aron paghatag kanatong kahigayunan nga mahiusa kita kaniya pagbalik. Muna nga ang sakramento sa kumpisal gitawag kini og Sacrament of Reconciliation. Ngano man tungod kay pinaagi kana kung makasala ta mga higala, maputol ang atong maayong relasyon sa Dios, no? Our connection with God will be broken, no? Pero kung mukuan kita kana mangumpisal kita, mahiusa kita pagbalik, something like that, no? So na nga kinahanglan gyud alang kanatong mga Katoliko nga mangumpisal gyud kita. Apan sa dili pa mangumpisal, matud pa kinahanglan gyud nga usisahon gyud usa nato ang atong kaugalingon aron nga matud pa mahimong matinud-anon ang ato ang pagpangumpisal. Dili mahimo nga i-haphazard lang nato ang atong pagpangumpisal. Tungod lagi kay kinahanglan man gyud nga kita makabaton gyud sa tinud-anay nga panghinulsol. No muna nga isip Katoliko, maayo gyud alang kanato nga matinud-anon gyud kita alang sa ato nga kining pagpangumpisal. So kinahanglan gyud ta nga mangumpisal in order nga ma-reconcile kita pagbalik ngadto sa Dios if ever nga kita mahibulag kaniya. Another topic, ang pagkahakog sa salapi usab ka paagi sa pagsimba sa Dios mao gyud tinuod gyud no, kay atong basahon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 5. Busa patya ang kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa paghihilawas, kalawayan, kaulag, dautang kalibgon ug kahakog kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. No kanang kahakog ba kana bang perti gyud imong hangula sama ra na nga nagsimba ka og Dios. Lain pangutana, ang mga larawan, Padre,
no, o dibulto, ipakisama ba natong Dios magdepende. Magdepende kung ang larawan imong huna ang imong gitan-aw isip usa ka Dios, aw nahimo gyud sang Dios. Pero kung ang larawan imo lamang gitan-aw isip usa ka buhing timailhan sa matud pa sa tawo nga imong gustong hinumduman, no? Buhing timailhan ba? Representation ba sa tawo nga imong gustong hinumduman ug gani pinaagi niini makapokus kini sa imong pagtuo ug paglaom dili na Dios. Kini mga laing relihiyon murag may gitawag bitaw nato og maghihukman ra gitan niya nga sayop kay wala man gud nila dili man gud nila ipaagi og scrutiny ba ngano man nga nagsimba nagluhod man kaatubangan sa mga santos, no? Nagsimba ba ka na isip Dios ang tubang ana wala ba ya, no? Nagluhod na ta atubangan sa mga santos aron pagpakita sa kamatinud-anon sa atong katuyuan pagpangayo og panabang, no? Mukhang ano ba mura bag ipakita nato nga tinud-anay gid ang atong pagpangayo sa mga santos kaya ang mga santos lagi aduna may matud pa access sa Ginoo kay tuwa naman sila dito sa langit. Doon na sila matud palagi kana bitang good access nga to sa Ginoo tungod kay matud palagi kuan man kanang duol naman sila sa Ginoo. So man nga kung moingon sila nga kita nagsimba og Dios, usa ka na kamatang sa kasayop nga paghukom, no? Kanang gitawag atong sayop nga paghukom. Kaysa tinud-anay lang wala kita magsimba og Dios. Nga labi na gayud ang mga larawan, kay ang mga larawan nagrepresenta lamang sa tawo nga gusto natong hinumduman. Nga gusto natong hinumduman ang mga santos nga diin nakahatag kanato og maayo nga pagtulunan, magbilin og mga panabang alang kanato ug naghatag og bili usab sa pagpakikiusa sa Dios pinaagi sa itong mga maayong buhat. Okay, klaro? Abinos, ako na ginaingon mo hingala, medyo haphazard king atong pagkahimo sa atong video, no? Pero pasiluan lang ko tungod kay as of now, busy jud ta kayo. Ang dili lang ako gusto nga maputol ang ato ang mga presentations muna nga bisan sa kahagip-ot sa panahon muna nga ni ara gyud gihapon ko, ha? Salamat ug maayong mudto Pilipinas.